Proverbs chapter 13, verse 13. Proverbs chapter 13, verse 13. Tanamaning dog palihog. Proverbs chapter 13. Now, karon hapon, kabalo mo, kanunay na ko'y taas gyud nga listahan sa mga idea sa mensahe. Pero sa diyan, ibalik ko sa simbahan karon hapon, gikan sa balay. Wa ko'y idea unsay walihon na ko. Wala ko'y idea gikan ni ining a text first. Pero na ko'y idea sa verse 13. Pero wala ko naghuno-huno kabayan sa verse 15. So, nag-start ko nagbasa sa verse 13, dahil nagpadayon ko na ito sa verse 15. Kana gyud ang walihon na ko. Sometimes ako surprised, how would I say that? I'm more surprised by my sermons than my people are sometimes, I think. And wala ko idea kabay ni ini. Proverbs 13, verse 13. Baso na to ang to, 13 nga to sa 15, 3 verses, English yung nabasay kaduha. Whoso despiseth the word shall be destroyed, but he that feareth the commandment shall be rewarded. The law of the wise is a fountain of life to depart from the snares of death. Good understanding giveth favor, but the way of transgressors is hard. Bisaya, si bisang kinsa nga naga-BI sa pulong, pagalaglagon. Apan, siya nga nagakahadlok sa sugo, pagagantihan. Ang balaod sa maalamon uska tuboran sa kinabuhi. Aron sa pagbiya gikan sa mga litag sa kamatayon. Ang maayo nga pagpanabot nagahatag og pabor. Apan ang dalan sa mga malapason malisod. Kinsa nakasabot sa pulong malapason. Mga batanon kabalo malapason. Ay kinsa nakasabot sa pulong lapas. Lapas sa English is transgress. Lapas nagpasbot nini. Nailinya dere, ang tao magsulti, ayaw mo labang sa linya. Saktong grammar? Ayaw mo labang sa linya. Ang paglapas mao ang labang bisang gibawal. Saptan ninyo, sa English, transgress. Sa Bisaya, lapas. So, unsang pasbot sa pulong malapason. Ang tao nga kanunay maglapas, bisang kabalo siya nga bawal. Kanang pasabot. O ang Diyos nagyon dere, ang dalan sa mga malapason malisod. Ang dalan sa mga malipason malisod. Nakuhigalat dere. Okay. Title of my message this evening or this afternoon, The Devil's Big Lie. Ang dakong bakak sa yawa. The Devil's Big Lie. Magaan po na ta, dayon ko mo makalingkod o magdalik ko tungod ulahi ta mag-start. Heavenly Father, would you please bless the message right now? Would you fill me with your spirit? God, would you please guide my thoughts, keep my mind clear, help my Visayan. Lord God, would you please help me to quickly, concisely, and clearly give the message that we need tonight. Lord, help me to say exactly what's needed. But Lord, help me also, Lord, not to allow the time to be a hindrance. But Lord God, I do want to respect our time. So please, Lord, fill me with your spirit. Guide me. Help me to help our people tonight, especially our young people. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Have you ever been deceived by somebody? What is been deceived? Nalimbongan? Nalimbongan. Nalimbongan. Sakto na. Daghang taon nagatubag ug nalibog ko. Nag-experience ba ka niya na nalimbongan ba ka? Doesn't it irritate you when you realize ang tao naglimbong nimo? Look right here, John Dave. Nagwalit na ta karon. John Dave, tanaw tare. Dili ta magtabi-tabi karon. Doesn't it ba masamok ka kung mag-realize ka nalimbongan ko? Siya na magkakanako, ako nagto kaniya. Doesn't that bug you? Like, ang tao mag-joke kanimo, o ikaw mo tug yun nila, dayon sila mo sulti, it's a prank! I hate that. Nagdumo ko niya, nainumdum ko sa diabato pa ko. Basin 8, 9, 10 years old ra ko.
na dugay ko ni mata sa buntag, basin summertime, basin walay klase, wa ko sure. Pero nanaog ko gikan sa taas na may dos andana sa balay. Nanaog ko ngadto sa kusina para sa breakfast. Halos tanan tao sa akong pamilya namahaw na. Si Joy, akong kinamagulangan, naglingkod dito. Oh, sa diya siya nakita nako. She's, Mike, ulay na gyud ka. Si Mrs. Berg mo kuha diri mo anhin diri mo kuha na mo. Mo ato mi sa ang balay alas 9 mo but siya. Ako naglantaw sa clock 8:51 na. 9 minutes ra. Ayaw ako'y time mamahaw, mamatay ko. Nagdali ko, nagkuha sa cereal, nagkuha ko, nag-start ko, nagkaon. Dayon si Joy, naglantaw na ko. April Fools! Kinsa kabalo sa pulong April Fools. Sa April 1, mamakaka sa tao, hunong-hunong nga dali sa lagi hapon! Sa diha, ako nag-realize, siya nagsulti, April Fools, tanan akong igsoon, nagkatawa. Ako wala nagkatawa, nasuko na. Why? I had been deceived. Doesn't it bother? Dili ba masamok ka kung magto ka sa bakak? Una, maulaw ka. What's that word you taught me for tricked, Gillette? What's the word for this, to trick? Para sa Sunday school. What's the word you use? Dili limbong. There's a word. It's 4 letters. Huh? Not dili ilad. Uwat. Uwat. Uwat is uwat more, it's lighter than limbong. Limbong is seryoso gyud, di ba? Uwat is just kind of like a joke, di ba? It's a prank, di ba? Dili ba masamok ka gamay, kumuto ka sa tao, dayon mag-realize ka, sila nag-uwat nimo. Di ba? Basin ikaw mo katawa, pero sa sulod, naulaw gamay, dayon kung mawala na ang kaulaw, masamok na. Tinuod? They tricked me. Nainom ko, laing panahon, daw tang gyud si Joy. Akong kinamagulangan, daw tang gyud siya. She loved playing tricks. Kind of like another oldest daughter I know. But anyway, one night, natulog kaming tanan. Akong duha ka igsoon, nga lalaki, sulod sa mong kwarto. Natulog na. Sa kalit lang, si Joy, nagdagang sulod sa mong, nag-on sa lights, bright. Ay, unsa man? What are you doing? She said, mata na, ulahin na. Nai-brown out sa gabi. Ang tanan clock, sayok yun. Mata kinala ka mag-ilis, mawato na ta. Nagkuha. Ako nag-sleep sa top bunk na, ang tawag niya na? Double deck. Natulog ko sa double deck, sa taas. And I got down, I'm starting trying to find clothes na break aisle. Tayo naglanto ko sa bintana. Ngigig kayo sa gawas. Tayo naglanto ko sa clock. Walay brown out, sakto yun. 11 p.m. lang. Kumusta mong pagbati? Nasuko. Nalimbungan ko. You ever been deceived like that? Uban ninyo malingang nga maghimo niya na daotan. They deceived. My sisters deceived me. Si Ruth nakapil niya na pod. Silang duha, kauban sa kadautan. Nindot kayo akong igsoon wala nakasabot sa Basaya. Kung ang tao maglimbong na ko or mag-uwat na ko, bisan joke lang, I don't like being deceived. Turn to Genesis chapter 3 and verse 1. Here in Genesis 3, for the first time, ang yawa, makitaan sa Biblia, ang Diyos magpaila-ila na to sa yawa ni Satanas, diri sa Genesis 3 verse 1. Tanawa, ang unang butang ang Diyos musulti na to, kabayan sa kinaiya sa yawa. Now, syempre, in this situation, ang yawa appear, ingon nga uska, what's the word, bitin, naggamit siya sa image, sa panagway sa bitin. Genesis chapter 3 verse 1, pero klaro gyud kini ang yawa. Now the serpent was more what? Subtle.
than any beast of the field which the Lord God had made. Karon ang bitin mas malinglahon. Malimbongon, di ba? Malinglahon, malimbongon, priyog yun. Karon ang bitin mas malinglahon kaysa bisan unsa nga mananap sa kapatagan nga gihimo sa Ginoo nga Dios. Sa ang Dios nagpaila-ila na to sa Yawa, unsang unang butang nga makit-an na to, unsang unang butang nga mahibuloan na to kabahin sa kinaiya sa Yawa, deceiver man good siya. Ang unang butang malinglahon siya. Malimbongon gyud siya. He is, listen to me now, deceitful. You young people, tanaw ko karon. And ang mga dako. Paminaw na ko. Ang Yawa, dili makaguba sa imong kinabuhi. Ikaw lang makaguba sa imong kinabuhi kung ikaw mo tuo sa iyang mga bakak. Ang gahom sa Yawa, yes, the devil is powerful, but he can't force you to sin. Kanang imong kauliong decision. So unsang buhat niya, siya maglimbong sa tao aron kita mo to sa bakak, dayon kita maghimo sa decision nga mo daw sa kinabuhi. In Genesis, sa sinugdanan yun, sa kamugnahan sa Diyos, makita na to ang Yawa malimbongon. Now let's go to the end of the Bible. Revelation chapter 20, verse 10. Ang tanan problema nga makita na to karon sa kalibutan, maong resulta sa panahon nga ang Yawa naglimbong ni Eve ug siya nagatunya ug nagkaon sa bunga. Sin brought death, pero nga naman si Adam ug si Eve nakasala. Tungod si Eve nagatuo sa Yawa. Dayon si Adam nagdesisyon mo kuyog ni Eve tungod dili siya kana mawala iyang asawa. The Bible says Adam was not deceived, but the woman was. Adam knew, but his wife had already sinned and he didn't want to lose his wife. That's why Adam sinned. Revelation chapter 20 verse 10. Sa katapusan sa Biblia, unsay buhaton sa Yawa. And the devil that what? Deceived them was cast into the lake of fire and brimstone where the beast and the false prophet are and shall be tormented day and night forever and ever. O ang Yawa nga milingla kanila gitambog nato sa linaw nga kalayo nindot kaayo nga adlaw. Amen. Excited ko para niana. O ang Yawa nga milingla kanila gitambog nato sa linaw nga kalayo ug asupre diin atwa ang mapintas nga mananap ug ang mini nga propeta ug pagasakiton sa adlaw ug gabi hangtod sa kangturan. Kung tao mo sulti nimo ang impyerno dili permanente, ang impyerno kadyot lang tungod kumubot ang tao sa impyerno mawala na gyud siya dili tinuod. Unsa gisulti diri? Pagasakiton sa adlaw ug gabi hangtod sa kangturan. Ang impyerno walay katapusan. O ang kalag dito sa impyerno walay katapusan. Magantos hangtod sa kangturan. But here we see at the end of the world, sa katapusan sa kalibutan, unsay buhaton sa Yawa, maglimbong gihapon. Gikan sa sinugdanan ngadto sa katapusan, ang Yawa malimbongong gihapon. Go back to verse 7. Not that's verse 10. Tanong verse 7. It says in verse 10, the devil that deceived them. Deceived whom? Look at verse 7. And when the 1,000 years are expired, Satan shall be loosed out of his prison and shall go out to deceive the nations. Deceive the what? Which are in the four quarters of the earth, Gog and Magog, to gather them together to battle, the number of whom is as the sand of the sea. Ug sa diha ngang usa ka libo ka tuig natapos na si Satanas pagabuhian gikan sa iyang bilangguan. Unsang bilangguan giiskutan dire? It's called the bottomless pit. It's hell. Impyerno man. Kitawag ang what is pit? What is pit? Naba dire? What? Bungaw nga walay kinatumyan. I think is the way it's described in the Visayan Bible. Og mugawas aron sa paglinglat sa kanasuran nga ana sa upat ka bahin sa yuta, Gog ug Magog aron sa pagtingog kanila sa pagkigubat kang kinsang kadaghanon ingon sa balas sa daga. So what's this talking about here? Kini na ka story ka bahin sa katapusan sa tribulation. Nainumdum mo ang sunod butang nga gi-schedule sa Dios para sa umaabot mao ang rapture. The next event in prophecy is the rapture. Si Jesus mo balik gikan sa langit, mobot sa clouds, ug motawag kanato kita magtago ni Kristo diha sa clouds ug mobalik sa langit uban niya. 7 years dito sa
Langit, diri sa kalibutan na great tribulation. At the end of the great tribulation, si Jesus mubalik ngadto sa kalibutan, uban kanato, kita mo kuyog niya, siya mag-defeat, magpildi siya sa Antichrist, mupadala niya sa impyerno, o siya mupadala sa angel, o ang anghel, mukuha sa yawa, ang Biblia na yung dalon niyang dakong kadina, mukuha siya sa yawa, o maggapos niya, o ibutang sa linong kalayo, 1,000 years. O si Jesus magpahimutang sa iyang gingharian 1,000 years diri sa kalibutan. O for 1,000 years ang kalibutan walay guba, walay problema, walay problema sa ang tanan na hustisya, perfect justice, perfect peace. Nindot yun ang kauswagan sa 1,000 years. And listen now, after 1,000 years, ang yawa buhian, is that the way it said? Buhian. Buhian siya gikan sa linang kalayo. Mubalik siya sa kalibutan. Now wait a minute. For 1,000 years, perpekto, hingpit ang kauswagan sa kalibutan tungod si Kristo maghari sa tanan. Now it will be strong justice. Dili siya what's the word I'm looking for? He's not going to allow or accept sin. Dalik yun, the Bible says he will rule with a rod of iron. Puthaw nga bunal, meaning diretso ang justisya para sa lahat. Let me tell you something. There ain't going to be any LGBTQ rights during the millennial kingdom. Nobody's going to kill their babies during the millennial kingdom. There will be justice, but there will be no war, no famines, perfect peace for 1,000 years. And then at the end of 1,000 years, the devil will come out, be released. Buhian siya. Og ang mga nasod malimbungan gihapon sa yawa. Now that's stupid. After 1,000 years of peace, nindot gyud ang kahimtang sa tibok kalibutan, and then the devil gets out and he deceives them again. Does that make sense to you? Why claro? Do you know what that shows us? Kanamo pakita kanato sa kadautan sa kinaiya sa tao. Rebelyoso gyapon bisan human sa 1,000 years sa kauswagan. Sama gyapon dili sila ganahan motuman sa Ginoo, sama gyapon dili masukihon sila gyapon. And they will fight against God, and then finally God will win the final battle. It'll be all over, the great white throne judgment. But my point is this. After 1,000 years of peace and prosperity, people will still believe the devil's lies. Hanas gyud ang yawa sa paglimbong. And if you think kung huno na ka ang yawa dili makalimbong nako, you are dumb. Malimbongon gyud siya, makalimbong siya kanimo pod. If you do not stay close to the Word of God, ikaw pod malimbongan sa yawa. Kung dali ka magpabiling doon sa simbahan nga magadoon ka sa pulong sa Diyos, magadoon ang pagwali sa pulong sa Diyos, matag simana, paminaw na ko, ang yawa makalimbong nimo sa masataran lain. Only the truth of the Word of God can protect you from the deception of the devil. Ang kamatuoran sa pulong sa Diyos, kana lang makaprotekta nimo gikan sa paglimbong sa yawa. Dali gyud ta malimbongan. Hanas gyud ang yawa sa paglimbong. Gikan sa sinugdanan ngadto sa katapusan, malimbongon siya. But tonight I want to talk to you about one lie. Us kapagka nga gigamit sa yawa dugay na aron mo palayo sa mga tao gikan sa ilang Ginoo. Aron mo kuha sa tao gikan sa pagpangalagad sa Ginoo. What's the word I'm looking for? Yep. Mo palayo, that's the word. One lie. That's the word I'm looking for. Bira or dani. Us kabaka nga gigamit sa yawa aron makadani sa mga Kristohanong gikan sa pagsunod ni Kristo. Proverbs 13 verse 15. Proverbs 13 verse 15. Proverbs 13 verse 15. Kunana, say amen. Good understanding giveth favor, but the way of transgressors is hard. Apan ang dalan sa mga malapason malisod.
Unsang baka nga gigamit sa yawa aron mo limbong sa thousands or nilimbong sa thousands of people. Unsang baka nga gigamit sa yawa nga magbira, magdani sa daghang mayo nga Kristiyanong gikan sa Dios ngadto sa kidawtan sa kalibutan. What is this great lie? Unsa kini nga dakong bakak? Are you listening? Unsa kining dakong bakak? Are you ready? Here's the lie the devil tells, and sometimes even good Christians believe it without realizing they believe it. Bisa ng mga tao, walay plano nga mobiya sa Ginoo. Nagato ni ini nga bakak. Are you ready? Here's the lie the devil says. Following God is hard, and following the devil is easy. Ang pagsunod sa Ginoo lisod, o ang pagsunod sa yawa sayon. That is a lie. Bakak yun. Kanang bakak nga gituhan sa daghang batanon diri sa dapitan. Nga sa una nagsimba diri sa Truth Baptist Church. Naluwas na sa una nagalagad sa Ginoo pero karon layo gyud sila sa Ginoo. Nga naman nagato sila sa bakak nga lusur ang pagalagad sa Ginoo ug sayon ang pagalagad sa yawa. It's a lie. It is a lie. Listen to me. I am not preaching that serving God is easy. Dili sayon mo lagad sa Ginoo. Dili sayon. But the devil's lie is, lusod mo lagad sa Ginoo, sayon mo lagad sa yawa. Dili tinuod. They're both hard. Silang duha lusod. Ang pagsunod sa Ginoo lusod. Ang pagsunod sa yawa lusod pod o kamatuod sa kamatuoran mas lusod. But the difference is, mas sayon karon, mas lusod sa umaabot. Ang pagsunod sa Ginoo, mas lusod karon, mas sayon sa umaabot. So the devil says, mas sayon karon. O kanunay, mas sayon, dali tinuod. Following the devil is always harder than following God. Always. It's a lie. Silang duha lusod. Tinuod yun, lusod ang pagsunod sa Ginoo. Pero, ang pagsunod sa yawa, mas lusod. Just dili karon. Sa umaabot, mas lusod. The way of transgressors is hard. Ang dalan sa mga malapason, malisod. Yes, sila nga mo sunod ni Kristo, magatubang sa daghang kalisod. Jesus nagsulti niya na klaro gyud. Paminaw ni Matthew 16:24. Then said Jesus unto his disciples, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross, and follow me. Unya miingon si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an, kung si bisan kinsang tao mo sunod kanako, itugo kaniya nga mo dumili sa iyang kaugalingon. Nga mo dumili sa iyang kaugalingon. You can't follow Christ if you can't tell yourself no. Kung dali ka makakontrol sa imong mga gana, dali ka makasunod ni Kristo. Magdumili sa iyang kaugalingon. I lost my place. Ug mo pasan sa iyang cross, ug mo sunod ka na ako. Pastor Mike, dali ka na murag nga sayon. Tinuod, dali sayon, lusod. Lusod ang pagsunod ni Kristo. Paminaw ni ini, 2 Timothy 3:12. Yea, and all that will live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. Ang tanan nga magkinabuhi nga Diyos nung diat ni Kristo Jesus magantos og paglutos, pagmaltrato, og pagantos. Pastor Mike, that sounds hard. Lusod man, tinuod. Lusod. Pastor Mike, that sounds painful, makasakit, tinuod. Ang pagsunod ni Kristo usahay, masakiton, masakitan. But you listen to me. Ang Diyos wala gyud nagsaad nga ang pagsunod kaniya masayon. Ang yawa lang musulti niya nga bakak. But at least God tells us the truth up front. By the way, kung makadung ka sa magawali diha sa television ug siya magsulti dili gyud English, and they say it's never God's will for you to suffer. Let me tell you something. That preacher's a liar. Turn off the TV. The Bible says, kung ikaw magkinabuhi nga Diyos nun, magantos ka. We call it the health and wealth gospel. It's not true.
It's often connected with charismatic and Pentecostal crazy doctrines. Ganiyang hapon. Kinsa nagtawag na ko? Is that JB? Nag-work ko sa kumensahe dere. Si JB nagtawag na ko. Pastor Mike, nangitan ni mo. Kinsa man? Ako ka balo. So ako naglakaw dere, naitaw naglingkod dere. Murag nag-work siya para sa ninja van. Dako ang iyang bag. Nagdul ko sa gate. I said, unsa mo kinanglan? He said, Pastor, nakoy hangyo. He said, ako uska evangelist. Magwali ko unya sa laing dapit, pero kinahanglan ko og lugar nga matulog karong gabi eh. I said, unsay mong simbahan? He said, charismatic full gospel. For those of you who don't know, the full gospel they call it is actually a different gospel. It's a false gospel. Faith and works para sa kaluwasan. It's not true. And I said, pero lahi gyud ang atong doktrina. He said, wala ko ilabot kabahin sa doktrina. I said, ako na ilabot kabahin sa doktrina. I said, magdudak yun ko kabahin niya na. Lahi gyud ta. Basin si Brother Michael, dali ganan ni mo. Wag ko sure. Wala ko nagtugo. You know why? Where was that verse I showed you? Do you remember? Was it 2 John? Maglanto ko dere. There's part of me that want to say, he's probably a good man. I can let him sleep somewhere. It'll be okay. But I could not forget about this verse. Paminat nining a verse. Let me find it. Here we go. There we go. 2 John. Verse 10. If there come any unto you and bring not this doctrine, the doctrine of Christ, salvation by Christ alone, receive him not into your house. Neither bid him Godspeed, meaning ayaw mo sulti niya, God bless you. Really? For he that biddeth him Godspeed is partaker of his evil deeds. I told him, wakoy problema kanimo nga personal, pero dali ko comfortably niinit kay lahi ang atong doktrina. Doctrine matters. Doctrine matters. Wala ko nagtugo. Okay ra ka, Brother Michael. I said, basi ni ka pwede ka matulog sa higdanan ni Michael. Okay naman siya. Si Michael matulog sa nursery lang. Fine. I can't remember why I told that story. I forgot why I told that story. I'm saying today, ang Diyos na ginoon na todaan nga lasod ang pagsunod niya. Listen to me. Basta lang, or hangtod nga ikaw magkinabuhi diri sa yuta, bisan asa nga aton nimo, bisan unsa nga buhaton nimo, lasod ang kinabuhi. Living on earth is hard. Welcome to earth. Ang galibutan, dali mahimong mas mayo. We just read verse 12 in 2 Timothy. Let me read you this verse 13. But evil men and seducers shall wax worse and worse, deceiving and being deceived. Apan ang daotang nga mga tao, ang mga mangingilad, musamot kangilad, nga nagapanlimbong o ginalimbongan. The world's not going to get better. So whether you try to follow God or try to follow the devil, it's going to be hard. So, kung, English, if serving God is hard and serving the devil is actually harder, then why do so many Christian people, but especially young people, go back to following the devil? Nga naman daghang, I know, adults put. Pero mas daghang mga batanon, kung orang batanon, maluwas, musulot sa simbahan. Daghang sila, mubalik sa kalibutan, mubalik sa pagsunod sa yawa. Nga naman. I'll tell you why. Nalimbungan na sila sa yawa. They have been deceived. The devil has convinced them that following him is easy. Are you listening? Ang yawa nagpato kanila nga ang pagsunod kaniya sayon. Samtang ang pagsunod sa Ginoo lusod, baka gyud. Tinuod ang lusod ang pagsunod sa Ginoo, pero lusod gyud ang pagsunod sa yawa pod. Listen to me tonight. Young people, listen to me. The way of transgressors is hard. Ang dalan sa mga malapason, malisod. Murag malipay sila, murag malingaw-lingaw, pero lisod kayo ang ilang kinabuhi.
Following the devil is the hardest thing you will ever do. At the beginning, sayon kayo. Pero matagadlaw, mahimong mas lusod. Mas lusod. Mas lusod. Oh, ang yawa kanunay mamakak. Just a little farther, og sayon na. Gamay pa, og sayon na. Baka kung gyud siya. Baka kung gyud. Did you know, mga batanon, look at me. Did you know ang yawa na ikabubuton para sa imong kinabuhi? We know that the God has a will for our lives. Di ba? Ang Diyos ba na ikabubuton para kanato? Like, ang Diyos na plano para sa atong kinabuhi naman good. Ang yawa pod. Pero, ang kabubuton sa yawa, simple kayo. Walay details. Dili siya sama sa Diyos. Dili siya magsulti, ganahan ko nga si Wong Wong magkasal niya ng daot ang babae. Dili detailed man. Dili siya magsulti, ganahan ko nga si Miley Moato niya ng daot ang university along malibog siya sa iyang pagto. He doesn't do that. Now, God has a will for someone for you to marry. Are you listening? Ang Diyos na ikabubuton na itaw gihimo sa Diyos aron magkasal nimo. Amen! Brother Michael, ang imo wala pa na tao. si Hannah na lang. Paminaw. Ang yawa, dali magplano sa mga details. Ang Diyos na ay mga plano sa details. Ang yawa, dili. Pero nasa ay kapabuton. Nasa ay plano. He doesn't say, I want J.D. de Guzman to go get a job at a certain place over here so he'll be far from God. The devil doesn't work that way. So, unsa ang kabubuton sa yawa para sa imong kinabuhi? Are you ready? You're going to learn something right here. This is worth writing down. What is the devil's will for your life? Are you ready? He wants you to do whatever you want to do. Y'all got that? Unsay kabubuton sa yawa para nimo. Nasa'y detailed plano? Wala. Simple kayo. Ganan ra siya nga ikaw mubuha. Bisan unsa nga gitinguha nimo. Because if you follow what you want, you will always destroy your life. Because the Bible says, where are we here? Proverbs 14:12, there is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Adunay uskadalang nga daw matarong nga to sa uskataw. Para nimo sakto gyud. Aban, ang katapusan niini mao mga dalan sa kamatayon. Ang yawa kabalo, kung ikaw mo sunod sa imong kaugalingong plano sa imong kinabuhi, moabot ka sa kamatayon sa katapusan. Every single time. Wala exception. Dili ka magpruweba na sayo pang Diyos, sayo pang pastor. Ikaw mo pruweba nga sakto gyud ang pastor. Ikaw mo biya sa plano sa Diyos para sa imong kinabuhi. Say, I'm just gonna do what I want to do. Ako mo pruweba sa tanan. Lahi ang akong gahimtang dili gyud. You will not be different. No, you won't. Ang yawa, nahibulong nga, dali siya kinang mugiat ni mo. Here you, dire ta. Kini lang buhat. Oh, maglakang ra diri, maglakaw diri ra. Dali siya kinang mugiat ni mo. Kinahang ra siya, muputo ni mo. Nga sakto gyud ang imong kaugalingon plano. Kana ra, o madawat gyud ka. Go with me to Proverbs 14. I want you to notice something I've never seen before. Proverbs 14:12, akong gibasa karon. Proverbs 14, verse 12. Pray for my voice. I need a few more minutes. Proverbs 14, verse 12. Buhi pata? Okay na ba? Kanang pa mo lagat sa Ginoo? Naay mga kalisod diya sa pagpangalaga sa Ginoo, pero dako gyud ang kalipay pod. Ug walay pagmahay. Proverbs 14:12. Hunana, say amen. There is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Verse 13. Look at verse 13.
Even in laughter, the heart is sorrowful, and the end of that mirth is heaviness. Bisaya, bisan diha sa pagkatawo ang kasing-kasing masulubon o ang katapusan niya nga hudyaka kasubanan. I find it very interesting that in the book of Proverbs, this verse about laughter nagasunod sa verse kabahin sa pagpili sa imong kaugalingong dalan. Kung tao magbiya sa Ginoo, mag-backslide, mag-uban-uban sa mga kalibutanhon, magbaliwala sa pagwali sa pastor, mag-uban sa iyong barkada, silang tanan mo katawa. Diba? Daghang katawa. Pero ang Diyos nagingon, kung magbiya ka sa plano sa Ginoo, makakatawa ka sa gawas, pero subo sa sulod. Peki ang katawa sa mga backslider. Dili tinuod, mangita siya og daan kalipay nga naa sa una samtang nagpagalagad siya, nangalagad pa siya sa Ginoo from before when she was serving or he was serving Christ. Na kalipay na diri sa kalibutan magkatawa aron magpagaron ingo nga napay kalipay pero wala gyud. There's no joy in the heart of a backslider. And look at the next verse. That's what it says. Ang sunod verse mo story kabahin sa backslider. Verse 12, na itaw naghimo sa mga butanga sa iyang hunahuna, sakto gyud tuon sa akong hunahuna. Verse 13, na itaw nagkatawa sa gawas pero miserable sa sulod. Then on verse 14, the backslider in heart shall be filled with his own ways, and a good man shall be satisfied from himself. They translate that word backslider as masukihon, because anytime you backslide, you are rebelling against what you know God wants you to do. Ang masukihon diha sa kasing-kasing, mapuno, pinaagi siyang kaugalingong ang mga dalan. I think there's another word that fits even better and explains the feeling of this verse. Instead of mapuno, pinaagi siyang kaugalingong mga dalan, I think this is a little better. Masumol. Or sumol na. Sabta niyo, sumol? Meaning mapuno hangtod, dali na ganahan. Luod na, kay sobra. Diba? Okay, true story. You ready? Tanaw ko. High school pa ko. Ug usa ka gabi, akong mama naghimo sa peanut butter balls. Kung wala, kinsa nagsulay na sa peanut butter balls, wala gyud na naghimo, diba, Ma'am Ruth? Ang peanut butter ball, maong mana gikan sa langit. Magmixing sa, maghimo sa dough, ang primary ingredient maong peanut butter, daghang sugar, lamig gyud dayon, magmelt sa chocolate diha sa pan, magkuha sa, unsang tawag niini? Unsang tawag niya na mo? Tongs? That's English. What is it in Visayan? Tongue. No, that's this. Hingpit? Kingpit? Kimpit. Stop yelling at me. Pero mukuha sa peanut butter ball, magdip dito sa chocolate, aron tabon gyud. Dahil magbutang dito sa counter, sa tin foil, aron mabugnaw. Julie, nindot gyud. One night she made, tamis gyud sila. Tamis kayo. O kulang gyud ang akong personal pagpugong. Saktong pugong. Wala ko nagkaon usara. Beth, you listening? Wala ko nagkaon usara. Dili dua. Dili tulo. Dili upat. Dili lima. Unom. Pito. Walo manggod ang gikaon nako. Murag 16 years old ko. Lamig gyud ang tanan. Unya sa gabi, hato ko sa bed, naghigda na ko, natulog na. 2:00 sa buntag ni mata ko. Akong tiyan, blah, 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 blah.
Blah, blah, blah. Nagtindog ko, nagdagan nga to sa CR. Nawala ang tanan akong peanut butter balls. Nagsuka yun. Sayang. You know what that was? Can I use the word sumol? Sobra kayo. Hangtod masukahon. Masukahon na. You listen to me. The Bible says, the backslider in heart shall be filled with his own ways. Malingaw karon. Pohon-pohon, masumol gyud. Og dalit na kaganahan sa imong kinabuhi. Are you listening to me tonight? When you choose your own way, pohon-pohon masumol ka sa imong kaugalingon dalan. Every backslider gets tired of his way. You look at your pastor. Tanaw ko karon. You listen to the statement. Ang tanan backslider, masumol sa iyang dalan. But then there's a really important question we need to answer. Hapit na kuhuman. Kung ang Pastor Mike, kung masumol ang tanan, nga naman pipila yun ang mobalik. And by the way, I thank God for every backslider who comes back and becomes a trophy of God's grace. Kanang rasong ang simbahan dali ma-change aron kung ang backslider mag-realize dali ko ganan sa akong kinabuhi kabalo siya makabalik dali og naay pagdawat, naay acceptance, naay gugma og ang Dios makatabang niya pag-usab. Truth Baptist Church is not going to change because when people get tired of their sin, they need a church that's still the same. So nga naman pipila gyud ang mobalik man sa pag-backslide. Ako musulti ni mo sa rason na uska pulong ra. You ready? Garbo. Garbo. The Bible says, Proverbs 14:3, ako rin mubasa paminaw, in the mouth of the foolish is a rod of pride. Diya sa baba sa buwangon, ana ang usa ka bunal sa garbo. What does that mean? Brother JD, bring me that broom. The word rod or bunal is not the idea of a thin switch. It's the idea of something like this. Dili magbend. Dili magbawog. Diba? So the idea of a rod of pride means they are unwilling to speak words of surrender. They are unwilling to admit nasayop gyud ko sa una, miserable ko karon. So, magpadayon sila diya sa ilang sala, bisan miserable, tungod dili sila ganahan mo angkon nga nasayop sila. Daghang tao dili ganahan mo angkon nasayop abi nako. Diri sa diya nagduol ko sa Ginoo, duol ko sa Ginoo sa una. Ayon ang yawa, naglimbong gyud kanako ug nagsunod ko sa iyang plano. Actually, I did what I wanted to do. Nagsunod ko sa akong kaugalingong plano. Dayon maulaw na. Tungod dili ganan mo angkon nalimbongan sila. They don't want to admit the path that I chose was stupid. Listen to me. That's why people don't want to come back to church. And here's what they will say to you. Maulaw ko. That's a lie. Garboso ka. Dali ka ganan mo angkon sa imong sayop. By the way, that's another reason I thank God for every backslider who came back. Siya nagpaubos sa iyang kaugalingon. O ang Diyos mo dawat ni bisan kinsa nga magpaubos sa iyang kaugalingon. Now you listen to me. Taas kayong pasensya sa Ginoo para sa mga tao nga andam na mo paubos sa iyang kaugalingon. Pero daghang dili ganahan mo angkon. Yes, stupid yun ko sa una. So magpakaroon inyon sila nga malipay.
And the problem is, nailaing batanong maglanto sa iyang kinabuhi o muto sa bakak na malipay pa sila. Tayo nang laing mukuyog nila. And then mobot sila dre, oh, miserable gyud ni. Pero sila pod magpakaroning nun. Sayang. Unsang solution? Unsang solution? Pagbalik sa Diyos, magpaubos sa imong kauliang, inga siya, Ginoo, butol gyud ko, palihog. Pasaylo ako. Ganahan ko muuli. Daghang tao mobiya sa Ginoo maghuno-huna sila. Ako mo pruweba nga dili tinuor ang pagwalit ni Pastor Mike. Pwede ko mo apil sa sala ug okay pa man ko. Dayon mobot diri madawat ilang kinabuhi. Ebidensya lang ang ilang kinabuhi nga sakto gyud ang pagwalit ni Pastor Mike. Sakto gyud ang pulong sa Dios. You listen to me. You will always prove the Bible true. Kung mualagad ka sa Ginoo, mo pruweba ka nga tinuod ang pulong sa Dios. Kung mosunod ka sa imong kauliang dalan, mo pruweba gyapon ka nga tinuod ang pulong sa Dios. Pero mas mali pa yung gyud diri sa pagsunod sa Ginoo. Ang rason nga nasud kaayo para sa mga backslider nga mobalik sa Dios tungod napuno sila sa garbo. Ang garbo ang problema. Dili sila ganahan mo angkon sa ilang sayo. Now let me say this and I'll be done. Let me tell you a secret the devil doesn't want you to know. Sulit ko niyo sa sikreto, wala ang yawa dili ganan ikaw mahibaloan. Ikaw mahibalo. Here's a secret. Kung mag-start ka magsunod sa yawa o magsunod sa imong kaugalingong plano, ug miserable ka, kung magpadayong ka niya nga padulungan, magsamo na lang. It just keeps getting worse. Unsang solution? Pagdagan balik sa Ginoo. Siya mo dawa kanimo. Kung buot ka mo paubos sa imong kaugalingon. By the way, that is why at a Baptist church we have altar calls. Sabi yung altar call, ako mo invite sa tao mo anhi dali tungod ka na ang outward act of humility. Let's just be honest. Kung mag-backslide ta, dali taga na mo anhi dali. Garbo. I'm sorry, garbo. Now don't misunderstand me. I don't expect every person to come here every service. But if you never ever feel the need to come get your heart with God, right with God, something's wrong. I don't know how to end this sermon. I don't know where I am. The way of transgressors is hard. Now, mostly ko sa mga batano, mga bata gyud humana ko. You children nga bata pa gyud. Ako mga anak, mga dugusman, mga pagkains, gamay pa mo. Ang laing elementary power, basin 7th, 8th grade lang, you listen to your pastor. Ayaw mo tuo sa bakak sa yawa. Na lasur ang pagsunod ni Kristo ug sayon ang pagsunod sa yawa. It's a lie. It's a lie. Following Jesus is hard, but following the devil is harder. Ang pagsunod ni Kristo lasud, pero mas lasud ang pagsunod sa yawa. Follow Christ. Follow Christ. Uban ninyo mga batano, dapat mag-decision karon hapon. Ako, dili mo to sa bakaka, mas sayo ang pagsunod sa yawa. I'm not gonna believe it. I know it's a lie. The way of transgressors is hard. O kamu nga naka-experience na sa kalibutan sa una, kamu dapat musulti nila. Sakto yun ang pagwali ni Pastor Karon. Nasod kayong paagi sa sala. O na'y kalingawan, pero wala'y kalipay. Nag-experience ko, wala'y kalipay. Di jud ko mo, gana mo balik niya na, di ko gana ni ka magsulay. Pagsalig lang ka na ako, delete worth it. And you parents, you teach your kids. Following Jesus, yes, it's hard. But following the devil's a lot harder. Would you decide tonight not to believe that lie? Because even kita nga, committed kayo sa Ginoo, usay mo to niya na. Mas sayon pagsunod sa yawa. Dili man. Mas lasod. Mas lasod.
I want every head bowed, every eye closed.